Oh, ano namara man ka? Saba yung tambutso nimo? O saba bito ni. Kamutso ko ni. So, di ba ka ni magalay ni mga bata? Oh, Di ba? Badas-badas dire marabog sikat nimo tan-awon ba? Naunsa man taong ka eh. Tambutso ra man na. Unsa man dali ka? Burot pungilong na tambutso nimo ron. O namara man ka LTO ka? Uri ko LTO. Pero kung saan ang kontra sa inyo, ha? Kay kining inyo, kining kasada dire, si mo agi-agi dire, nya mura mo mga sikat kayo nya. Mga bata di mga kurat di mga bata sa mo tambutso. Naunsa ma kanang tambutso natural mo tingog man guna siya mulabang ta. Tingog lagi pero ilis hinap, di gani mo na pungilong ko ni. Kapungila di ba mag-abot sa barangay? Uy, barangay? Barangay. Ikot ng barangay. Sa tao. Murang mag. Ah, paminaw, oh, paminaw ni mo no. Sikat ka kasi agi-agi dire no. Yawa ka magunahon na ni mga bata ya. Adili sad sikat. Ang ako lang So, kusog yung tingog ako tambutso ganahan mo ko ana. Kusog. Pero dili man sa ka LTO, good may LTO sa ka. Di lagi ko LTO pero concern lang ko sa inyo ha. Kay base yun na makadisgrasya mo ang inyo pagmurit-murit dire. Alayo ra kang disgrasya. Nya wa mo yung lisensya. Layo ra kang disgrasya kay Malubag mo. ang tambutso nagtingog niya madisgrasya rin mo kusog ang tambutso. Ah, galbugal lang gyapon ang imo. Di sad na mo Tikuan kusog. ko ng motor nimo ron. Na ako'y barangay. Barangay. Barangay ka mag-abot basta maginana ka. Di ko ka LTO. Di na ko LTO lagi pero ang ako lang ngani yung mga bata dire oh, bagong na tao nya magsigo agi-agi dire nga. Saba ginatabutso ninyo nga. Kalayo. Murag murag mug rubin-rubin maganana diha nya. Sus, Kalayo diferensya. Tambutso niya nimong bata. kay bata man gud makurat man gud ang bata gud. Mura man siya og Oh. anak. Wa kay anak na. Naaman. Una lagi nya kay baka kung say bata. Okay, Dili ka na bawsad, makurat kay ang bata. bawsad. Makurat man na pero noon sa mag tambutso ra man sad. Dili man kay nakakuratan ang tambutso. Maanad Pangilong ra man na. yun. Ata, barangay. Barangay man lang ka. Barangay kita mag-abot ani. At meron ko ani. May LTO ka. Nagtayo na po siya naman, hindi siya naging. Ah, kanang kusog kay nindot. Tulog ay, buhaan na. Murag, Ruben Padilla ay paminaw. Sa. Kung kasikat mo siya paminaw eh. Yung meron bang lisensya? Sa.